katapusan. Amen. Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon. Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon. Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon. Santo Niño, maghari ka karon. Ang mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay. Ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel kang Santa Maria na siya mamahimong inahan sa anak sa Dios. Niadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki, ug nganlan mo siyang Jesus. O Maria, inahan sa kalipay, hatagi kami sa kadasig nga maminaw ug magtikon nga motubag sa tawag sa Dios. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pangalan mo namo sa mga adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug umasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nasasaylo kami sa mga nakasalakan namo. Huwag dili mo kami ibigay sa kasulay. Hinunuan sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan magasab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan magasab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan magasab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan magasab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan magasab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo,
bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami nga mga masasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami nga mga masasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami nga mga masasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami nga mga masasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami nga mga masasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Mahal, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Maimong sa simulan, karon sa gihapon, ug sa mga kaluhian nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dadahan ang mga alak sa purgatorio, ngadto sa langit, sinabi na kayo kadtong mga nanananglan sa imong kaluoy o manakaw. Amen. Sing, O Son
Ikaduhang misteryo sa kalipay. Ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Unya nangandang si Maria ug midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nakighimamat kang Elizabeth. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Elizabeth ug unya mipauli sa ila. O Maria, babaye sa kalipay ug pagpangalagad, tabangi kami nga mga lagad sa among kaigsuunan nga nagdala sa paghimaya sa gugma sa Dios. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Kali Chokard, UC. Sa UC ni, UC. UC. Kana, UC na. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan mo sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug ganahan ang mga alag sa purgatorio. Ngadto sa langit, sinayang kayo katong mga nanananglan sa imong kaluoy ug mananaw. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kalipay, ang pagkatao sa anak sa Diyos sa kamalig sa Belen. Ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa kanang katawhan. Kay karong gabi una, natawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. O Maria, babayi nga mabungahon sa grasya, tabangi kami nga mahimugso unta sa Jesus sa among kinabuhi, sa among mga pagpaningkamot ug sa among mga pagpili, aron mahimong masinati dinhi kanamo ang mahigugmaong gugma sa Dios Amahan. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian. Matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagdalan mo na mo sa mga kadalaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na pasaylo kami sa mga sala kanamo. Ug dili mo kami ibulag sa kasulay. Pinunuan mo sa kami sa dautan. Amen.
Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan karon sa gihapon ug sa mga katuligan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dadaang ng mga alak sa purgatorio, mato sa langit, kinahanglan kadtong mga nananahan sa imong kaluoy ug Lupad man. Amen. Eh, batong kuwan sa twisting, di ba klaro ba yung kuwan? Sa twisting. Magtupad ba? Sinusi ka, Andy. Hindi naman, eh.
Normal University of Cebu. Ang ikaupat na misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diyos nung bata dito sa templo sa Jerusalem. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron dito ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikuha o gikugos ni Simeon ang bata o nagpasalamat siya sa Dios. O Maria, mapaubsanon o maaghok nga babaye sa Israel, tabangi kami sa pag-ila sa gahom sa Dios. Kinsa sa misteryosong paagi, nagbuhat og dagkong mga butang sa among kinabuhi. Amahan namo anak sa malangit, pagkatay ko ng limanan, muabot na namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot din sa iba mayroon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingam nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami nga mga makasasala.
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga himayon. Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon. Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon. Santo Niño, maghari ka Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagkawala o paghikapla kang Yesus sa templo taliwala sa mga makinaadmanon. Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? O Maria, masinugtanon o malaumong inahan ni Kristo, tabangi kami sa pag-ila o pagsunod sa plano sa Dios sa among kinabuhi. Dili unta kami magpakaarong ingnon nga nakasabot o manginabuhi halayo sa kabubuton sa Dios. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, pinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga sasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya,
ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami